Pakita diri. Ali. Ito na siya. Kambing. Goat. Aban usa. Ami to uban. Kita. Pakita imong BP. Oh, tara ali. Ara. Ara. Oh, kita to sa. Just visit superbookgo.com to create your free account and start streaming your favorite episodes on the Superbook Kids Bible app website today. Iro. Abang usa. Oh, nasa ani. Wasabi. Ambi to almo. Oh. Bibi niya gikan sa baha. Oh. Asang sa dinaan ni day. Daspiran niya na this bobo. Ayaw. Ayaw bua. Aya usa. Oh, ero, nasa ero. Oh. Napabi usabi. Pinocchio. Oh, Elmo. Nasa Elmo. Elmo's World. Ito. Elmo's World. Oh, napasik kwan. Sige na ni ay. Onggoy nga lang gignaw. Oh. Tosa. Oh. Napagitsaan ni oh. Tinggereng. Tosa. Pinocchio. Yay. Love Pinocchio. Pinocchio love. Duwa na ka. Yang akong ang mga bagtos diri, mga bata nga nagko. Tos gawas nagtabanog. Hoy! Ari god.